Isip katungod natong mga Pilipino nga masuta ang estado sa free health services nga ginahanyag sa gobyerno sa katawhan atong sayron kung nabaton ba sa mga buntis ang libreng maternal care ilabi na sa mga batanong inahan o teenage mothers. Kini atong sayron sa special report ni Efren Mama. Usas sa mga importanteng papel sa mga kababayenan ang magsabak. Gani, ang pagdala og kinabuhi, nagdala sab og risgo sa kinabuhi sa inahan. Busa sa tinguwa nga himsog ang inahan hangtod manganak og ang iyang baby hangtod ipanganak kini, dunay ginahangyag nga libreng maternal care ang gobyerno pinaagi sa mga healthcare facility. Sa datos sa General Santos City Health Office, gawas sa mga ospital, dunay 12 ka regional health units ug napulo ka birthing homes nga motabang sa mga buntis. Apan ang pangutana, nasayod ba ang mga buntis niini? Among gipangutana ang pipila ka mga buntis nga gipailawom sa maternal orientation sa usa ka ospital sa syudad. Kini ang tubag ni Havina sa Davao nga magwalo ka bulan na nga nagsabak sa iyang ikaupat nga anak. Kuan man lang sir, libre lang man siya. Pero sa kuan sir, kanang kung wala kay PhilHealth, makabayad gid ka 3,000. Apan dili ikalimod nga ubay-ubay sab ang mga babaeng sayo na buntis o mga batanong inahan. Busa ang ilang mga inahan, lakip sa nagatabang aron makabaton og makahibalo sila sa mga benepisyo kanila. Sama ni Arlene Bual nga kanunay ginagiyahan ang iyang 17 anyos nga anak nga nagsabak. Oo, lisod jud kay syempre barag sa wala pa gud siya nagdibo, di ba? Wala pa siya nag-18. Sumurag lisod jud nga early siya nabuntis, 17 years old pa nabuntis na siya. Pero wala man tay mahimo kay nisulod man siya og sayo. So dawaton na lang jud. Hinuon, sayod siya nga libre ang serbisyo alang sab sa mga batanong inahan. Mapasalamaton sab siya sa mga tawong nagatabang sab sa ilang kahimtang. Karon murag na-avail na kay bago pa mapugod mi diri nagpa-check up pod. So naka-avail na. Pras kay Ma'am Marshall Kalo, gitagaanig ka ng parlibre niya nga mga diaper daw sa baby. Nanapoy mga madaya. Nang hatag man siya. Matud sa City Health Office, libre ang ilang maternal care services, ilabi na ang prenatal check-ups. Libre po ang ating prenatal check-ups po para sa mga nanay and even ang mga vitamins po. Sa ngayon po, available po ang ating mga ferrosulfate and folic acid para sa kanila as well as tetanus toxoid po na bakuna. Apan ang hagit matud pa sa City Health Office, mao ang kaso sa mga manganak sa balay lang nga naghatag og risgo sa inahan ug sa baby. Sa tala sa CHO sa unang ka bulan ning tuiga, gikan January 1 hangtod June 30, 2026, sa 4,703 ka mga buntis, dunay 21 niini ang home delivery ug 2 ang nakaanak sa tricycle. Apan, duna sab sila'y natalang mga inahang nanganak nga namatay o maternal deaths. But for our maternal death, as of now, we have total of 3 po na maternal death. But ongoing pa po yung investigation po kung ano po nangyari dun sa kanila, kung sa bahay ba nanganak or may nangyari po na complication. Matud sa buntis nga si Sel Limbok, lisod kuno mga anak sa balay lang. Nasi natin niya kini sa diyang nanganak siya kaniadto sa edad nga 15 anyos. Lisod jud kayo mga anak sa balay kay wala may imposible kung matabangan baka sa mananabang og dili. Mas nindot yun mga anak kag ospital kay safety man ka. Hinuon, doon na ginadusong solusyon ni ini ang CHO. Isa po sa is pagdadraft po ng ordinance, pinopropose po namin na regarding po dyan para po maiwasan. Mas i-strengthen po ang family planning, i-strengthen ang prenatal check-up, and even yung mga non-skilled health professionals po, for example, yung mga hilot, we're trying to contact po sa kanila, maki-coordinate para po ma-advisean po sila na hindi po talaga safe ang pagpapaanak. Gawas ni ini, ginatutukan sab sa City Population Management Office sa Adolescent Health and Development Division ang kampanya aron mapugngan ang teenage pregnancy. Sa tala sa buhatan sa tuig 2025, ana sa 1,205 ang kaso sa teenage pregnancy base sa edad 10 to 19 category.
kung itandi sa tuig 2024 nga ana sa 1,075. Apan sa tuig 2025, dunay 11 anyos og 13 anyos ang natalang pinakabata. Ginagawa po namin is mag-ikot ng school at saka barangay to provide IEC, symposium, and awareness forum regarding po sa to provide knowledge and awareness to the prevention of teenage pregnancy. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.